Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan C on A Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no? Martes ta pud mga higala, no? Adlaw nga Martes pizza 14 niining bulan sa Hulyo tuig 2026. So, padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhat tunon. Bueno mga higala, no? Padayon karon ang Commission on Migrants o ang mga Marian devotees sa Cathedral o kami nga Diocesan Mission Commission on Migrants pagpangandam, no, alang sa pagbisita, no, sa ato ang mahal nga Birhen sa Antipulo, no, dinhi sa Dumaguete karon ang pitsa 24. Do na nga ako po dako po kay pasalamat mahigala sa mga Marian devotees diri sa kining ato ang kining parokya sa parokya sa Cathedral, no, ang Third Order Carmel, no, ang WAF, no, World Apostolate of Fatima, no, kining kuan mga higala, kining Legion of Mary, no, o daghan pa nga mga kining gitawag nato og Marian devotees, no, daghan kay ni sila, no, nga nitabang usab kanamo, no, nga mga anaa sa Commission on Migrants kay pagbiski kuan man ang mahigala kanang Birhen sa Antipulo, kuan man na kanang gitawag man na og Our Lady of Hope, sana Our Lady of Good Voyage, no, Our Lady of Hope, Peace, Our Lady of Peace and Good Voyage. Amo na nga dako po kay pasalamat ni Monsignor kining Robert Pungguyan nga niuyon pud siya nga amo po din taon nga magpatabang po din taon mi sa mga grupo sa mga Marian devotees diri sa Cathedral. Kay kung kami ra gyud sa tinud-anay lang di gyud namo ni kaya, no, di gyud mi kaya ining trabaho nga kining kabahin sa mga Marian devotees sa kining bitang among tahas karon, no, kay murag lisod-lisod man gyud kay kung kami kamera lisod-lisod gyud mga higala, no. So muna nga dako namo kayo nga pasalamat sa mga Marian devotees sa kining Cathedral, no, of course ni Monsignor Robert Pungguyan. No, padayon kita mahigala, no, sa ato nga mga gimbuhatonon. Okay, no, ari kita mahigala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan niining kamudtuhon. Bishops, no, matud pa ni Archbishop Socrates Villegas, matud pa niya, bishops without Christ become his mediocrity, no. Former CBCP head magun si Monsignor Sok Villegas na matod pa niya, no, nga ang katungod sa mga kaobispuhan derive their authority and dignity solely from their communion with Christ, not from their office, no. Sa ato pang ipahinumduman, no, ni Monsignor ni Archbishop Villegas ang mga kaobispuhan. So una ang pananaw usab ni Archbishop Villegas, no. Umao po bisan kanatong tanan mga higala, no, wala gyud tay gitawag nato ang atong otoridad ug dignidad isip usa ka Kristiyanos, wala din sa atong pagkadato, wala diha sa atong pagkatakog rangko sa trabaho, wala diha sa atong pagkaobispo, pagkapare, mga abogado ug uban pa, kung dili ang ato nga dungog ang atong dignidad ug ang atong otoridad na gumikan gyud kang Kristo and not from ourselves only. Okay, klaro? O balita mga higala gikan sa Vatican, Pope matud pa sa atong talahorong Santo Papa, may the winds of war not extinguish hope and return to dialogue. No, mo gisulti, no, nga unta, no, ang espiritu sa gira dili makapalong sa paglaom o maoy instead mubalik yun sa dialogo panagsabot-sabot, no. Of course, Pope Leo is referring specifically to the Middle East where tensions have flared following the collapse of hopes for US-Iran agreement. No, yun na problema tagamay ani kay na naggubat na mga nagbinirahay, nagmisila na
nag-missile lanay naman po ang US ug ang Iran. No, muna nga apektado na po ang nasod ang atong tibuok kalibutan ini tungod lagi kay kining Strait of Hormuz gisiradaan man sa Iran. Ala no? Ala no, padayon ta mangigala sa ato ang mga buhatonon ug ari kita sa ato nga kining saint of the day. Bueno ang atong saint of the day karon walay lain kung dili si July 14 mao si Saint Francis Solano, no, natao kini si Saint Francis Solano ni atong 1549, no, namatay ni atong 1610. Actually taga Andalusia, Spain kini si Father Solano, no, unya he cared for the sick, no, and sent to South America in 1589. No, kanang South America mao kini siya ang Argentina, Bolivia, Paraguay. Unya he learned the language easily. No, kay ang sultihan dito kuan man kanang lahi ra man, no. Unya nakatabaho po siya sa Lima, Peru. Nya work with the indigenous people from oppression. And he died in Lima and was canonized in 1726. Ayan, no? So, mayo kayo, no? Mga bayanihon nga mga gihimo sa atong mga kaparian kaniadto mula nga kaluoy sa Ginoo nangahimo gyud silang mga santo. Santo ito nakita manuon ni kuan. Tayo nakita manghigala no dera. You know? Okay, no? Nahimo gyud sila nga mga santo. Sorry kayo. Wala ko kabantay ang lightings. Okay na, so padayon ta manghigala sa ato ang mga buhaton. Ari na ta sa ato ang katikism. Kumusta di ang akong mga classmates, no? Si Padre Obing Masyon, si Padre kining Dami Hiramis o si Padre Tonton Lanay. So, kumusta na mo da, brother? No, budi. No? Damix, kumusta na? Ako dire, kumbate na sa gihapon. Sige kong gaanto sa mga bukid. Moment yun ay ako ang naandan. No? Nga mo antog yung mga bukid, mga salong, mga kasal, ingon ni ana, no? Mga bukid-bukid, no? May pagka-taga-bukid. Taga-bukid, manggukumo na nga usag yun sa igahinan dyan akong panahon mahingala kinig yung pagbisita sa mga taga-bukid. Taga-bukid, masad ko. Ingon ni ana, no? So, kumusta na ako mga igsoong pareha, mga kura, paroko. Okay. Abino, ari na ta sa atong topic. Unsay atong topic? Schism within a religious institution. Schism, no? Ato pa na kanabitang pagbiya, no? Schism, pagbiya sa usa ka religious institution nga relihiyoso, no? Relihiyoso. Unya within sulod gyud mismo dunay mga laka nga gihimo, no? Usa ganin na ang example ana karong bag-o pa lang, no? Gitiwalag or gi-excommunicate yun sa tatong talahorong ansupapa ang SSPX, no? Sa mga SSPX kining Society of Saint Pius X, no? Ngano man tungod kay nangordina man po dinuon ang ilahang head dito og mga obispo nga wala mananghid sa Santo Papa. Doon na dikta walay ingon nga nananghid Santo Papa, wala po ingon nga Santo Papa mo i-decide nga himuon silang obispo. Nag-ordina man di ipangtiwalag silang tanan, no? Ang gihimo sa kining ni SSPX, no, kining Society of Saint Pius mao nga karon gitawag na sila og schismatics, no? SCHISMATICS, no? Schismatics. Pero ang ilang gihimo is schism, no? SCHISM, no? Kay unsa man day kining mga schismatics refers to an action, person or group that causes or promotes or is involved in a formal split or division, no? Muna nga especially within a religious organization. So muna, no? So kini di ang pag-ila, no? How to combat schism within the Catholic Church requires balancing adherence to doctrinal church with pastoral charity, open dialogue, and strict respect for legitimate ecclesiastical authority.
no? Sa ato pa kini di ay pagpakig kana bitaw pagsumpo, no? Pagsumpo ni ini gitawag natong sisem o panagkasiak, no, sa simbahan Katoliko mao gyud ang kanabitang ligon niya pagsunod sa kining gitawag nato og pagsunod sa pagtulunan sa simbahan, kining gitawag nato nga adunay pastoral charity. Kanabitang pastoral charity meaning mga lakang sa pag-atiman gyud sa pagtuo o espirituhanong kahimtang sa mga tao. Muna gitawag pastoral charity. Atimanon gyud, dili lang kay wala ta magtanaw niya na, no? And then number 2, open dialogue. Kana bang magsabot-sabot ra gud ta, unya ra ta magsigi, unya ra ta unya ra nato usana unya ra mo desisyon kung bubiya ba mo o dili sa simbahan Katoliko kung nakahimo na tao kinang gitawag natong open dialogue. Kana bang both sides paminawon mo na open dialogue kay usara gani ka side mao paminawon dili man na siya open dialogue, no? Muna siguro yung gitawag na to close dialogue or not dialogue, di kay close dialogue, wala gi dialogue nga ilabo kay dayaman meaning duha, no? Dialogue buti pasabot nga open dialogue yun, no? Muna nga magpadayganay gyud ug sa mga hinungdan inyong mga movements nga mura naman o di mura magnaniglain na mo, no? Mura bag ang inyong mga lakang murang dili naman pinasubay sa naanda nato sa simbahan Katoliko, no? Sama sa gihimo sa SSPX, no, kining Society of St. Pius X na nangurdina og upat kapag yun ka mga obispo nga wala gani pagtugot gikan sa Santo Papa ana, no? Unya matud pa aron gyud nga masanta o masumpo kana kinahanglan nga yun na gitay strict adherence to doctrinal church with pastoral charity. Number 2, open dialogue, and of course strict respect for legitimate ecclesiastical authority. Kinahanglan nga sa dialogue dili ginato kalimtan ang matud pa kanang gitawag natong respeto gyud sa otoridad sa kining gitawag natong legitimate ecclesiastical authority. Panalitan unsa man ang mga ecclesiastical authority mao kining Santo Papa, mao kining mga kaobispuhan ug uban pang mga otoridad sa simbahan. Unya dili ta mo enforce og rigid conformity, buti pasabot nga stricto gyud kayo ba, no? The church kana heals deep fractures through targeted measures that address the roots of division. Sa to padili nato dili gyud nato i-focus gyud dayon ang sayop nga nahimo, o dili nato fokusan nga kanang imong nasayop, ato gyung tutukan usab kung unsa man gyud hinungdan nga nahimo ng sayopa, no? Nganong namunay tawag nato roots of division, usa may hinungdan nga nganong nahitabo man ang pormaha nga mura naman uong nagkagubot ani ana, no? So kinahanglan nga mo focus punta on the very root of the conflict. Amen. Okay, no? So unya matud palagi sa ato ang dialogue sa kining mga schismatics, kini mga schismatics ba gala maayo ra ba ni sila pog mga kanang gitawag nato og maayo ra po ni sila panghuna-huna, no? Pero wala lang gid sila kaya sila makasabot sa ilang gihimo nga murag nakahatag na hinuon o kakuyaw sa panagbulag, no? Promote clear communication and open dialogue. Ito pa, misunderstandings and lack of transparency often serve as the breeding ground for fragmentation. Kada bitaw pag-dialogue o nya dili ta transparent, ay paglimod-limod, kada bitaw pag lingla-lingla ginagmay, no? Makig-dialogue man tuod pero magtumo-tumo ra pog istorya dili gyud mao ang tinuod. Manay gitawag nato og lack of transparency. Lack of transparency meaning dunay gitago-tago, no? Nga saan to pa sa panahon sa open dialogue o clear communication, kinahanglan nga ipadayag jud kanan, ayog tago-tago, no? Ayog ingon nga mulimod-limod ka. Ano man kay kana kunong lack of transparency mo hinungdan usahay nga magkabulag-bulag. Amen, no? So muna, no? So muna atong topic karon namon atong balikon gihapon sunod semana, no? Kining gitawag na sunod adlaw, Miyerkules, sa bitanong adlaw Martes mataro, no? Ugmang na pong adlaw Miyerkules. Pero may ugmang adlaw may gala, muadto day ko sa mga barangay chapel, no? Muadto ko sa kining adto ko dito sa ko anto
first day in the morning adto kos Butong, no, mga barangay diri sa ato ang lungsod sa Manhuyod. Dayong sunod Tubod, barangay gyapon na siya. Dayong sunod kanang pagka mga alauna adto ko sa Balaas, barangay gyapon. Then paghuman mga alas 3 adto ko sa Limayag, sitio na siya sa Bulisong. Okay, no? So na siya nahitabo o ganang hinaot ko, yayan po ninyo ha ang atong talahurong Santo Papa. O niya, batod pa gahapon nahitabo ang kining gitawag natong first day, second first day sa karong semana huna kay pa man ni madugay-dugay pa man ning impeachment sa ato nga kanang halangdong Vice President, no? Si Vice President Sara Duterte. So nadungog nato mga pros and cons. So mana nga mag-ampo ra kita ako na ako'y kaugalingong baruganan pero dili lang nako na ipadayag, no? Ang ato nga mag-ampo ra kita nga unta mulutaw gyud kun unsa ang matuod. Daghang salamat og ako ra gyapon kini inyong ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios ng kagahos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.